Init sa kalibutan. Initan ni kalibutan na, oy. May kadihat. Gigiinitan ka. Tugnaw ko. Akong katugnaw ba? Matambalan sa mong kainit. Naman. Okay daw. Ha? Kanya no, Deka? Ay, napagdagapangutahan na pa. Init mo kang pamati. Ako tugnaw mo ko. Naman. May namatabawalan akong katugnaw ba? Okay ka? Libre ka? Ayaw gibilanggot. Libre ko ni taon. Ako? Binuang? Initan mo ko. Nya, taman. Tinidogon? Ay, kaya ako pauna-unaon. Yati. Saman. Sokol ka, dili. Sulti dayon. Kaya ato din yung birahan ba? Dil? O no dil? Ha? Dil? Aris ako. Huh? Abino ko musukol. Kurog man di ay. At yung Dr. Palpak, magpa-check up ko. Dok, payo kayo nagsugat ha. Kay nga nom, Dek. Unsa may tuyo nimo? Dok, nialagi ko, Dok. Pa-check up ko. Kay nga man. Unsa may sakit nimo? Dok, mahilig ko babae. Biyagi ko sa babae. Mukurog man ko. Ha? Kay nga man. Ambot lang, Dok. Mamanggani, mapa-check up ko. Sige, lingko dito. Kay aton check upon. Ha? Sige. Lingko dire. Kay aton check upon. Yay. Delikado ni da. Mura magnaay na putol. Dok, kung saan na putol, Dok? Ang imong dakong kumagko. Ha? Kumagko? Usap kumagko, Dok? Kumagko ba? Laom sa imong purol.